gutom. Gutom. Come here and join us. Come here and join us. Mang-snack ka. Lamig lang fries. Dili coloring. Habang isaw ka tong potato. Harap. Coloring yun. Napay doon. Thank you na. Thank you sa palibre. Pa oh. Ano na kita kami? Magpapangabusog tayo. Bawal ka kita. Balag, wa pa'y tulog, basta busog ang tiyan. Lami. Kaya ka sa tiya, wala tao ba? Hello, Pia. Sorry, Pia. Take out na si Pia. Pizza. Nagilap ko niya to. Mingaw ka dito sa Baguio. Wala yung hali, wala pa yung hali. Thank you. Kanindot ba magtambaya diri sa ano oy kabugno ba Bugnaw lagi kayo? dito. Ha? Bugno kay. Slow mo. Kapit naman na oh. Matod pa sa akong anak na deserving daw nako makadawat og regalo. Kay puro na lang daw kuno ko trabaho, walay relax, buntag, kada semana, next semana, kada gabi. So, kinahanglan daw na ako'y regalo na madawat. Char. Moni wow, nice kaayo. Ang regalo na gihatag sa akong anak. Excited kay ko na makita ni ko anong klase na cellphone. Look at it. Yan. Abilihan na nako. I'm so excited. Really, I'm so excited. Yan, patrailing-trailing po doy. Grabe na ko ka-happy gyud ani ang day. Hayan na, pakita na nako sa inyo kung unsa ni siya nga klase na cellphone. Taran! And Redmi 15. Wow, I'm so happy and really grateful. Thank you so much nak sa imong regalo na imong gihatag kanako. Grabe kay nako kalipay. I'm not expected like days nga kuanan ko giregaluhan ko ani nga cellphone. Redmi 15. Oh. Look at this. Look at this oh. Oh, nice kayo. Nice gid kay siya nga cellphone. Deserve gyud ni para sa ako ang makadawat ko og regalo gikan sa akong anak kay matud pa nga niya na pila na ka tuig na wala ko
bag-o og cellphone. Nakita niya akong cellphone na lag na kaayo, daan na. So mao day niya ay yung pa-surprise sa ako, 'di ba? Not expected jud. Thank you gid kaayo nak sa imong regalo nako. I'm so happy gyud. Di na ako ma-realize nga imo kong gitagaan og cellphone. Reality is real. Pinangga ko sa akong anak kay gitagaan ko og cellphone. Thank you Lord. Thank you so much na sa blessings always na imong gihatag kanamo kanunay, labi na sa akong anak nga si Jana nga daghan na kay siya client. Thank you kay Lord nga ni show up ang iyang business, eyelash extension, nail extension, and makeover, then rebonding, hair color, at etc. Thank you gid kay Lord Jesus sa kanunay nga naa ka nagauban ka namo, nga gitagaan mi nimo og blessings. Salamat kay Lord tungod sa blessings na imong gihatag sa akong anak nga si Jana. Yan, nag-share pud siya og blessings para kanako, para sa iyang inahan, nga pinalangga niyang inahan. Nga deserve daw nako nga malipayon, kay dili lang puro focus sa trabaho para lang na maka ahon o para lang na maka-insakto og suporta para sa iyang mga igsuon, mga manghod niya. Tungod sa akong pagpaningkamot, pero wa jud ko nakapalit og bag-ong cellphone. So mao na siya mismo nagregalo para kanako, para malipay pud ko. Mao ni nga nalipay gid ko. Kinsa ba nga inahan nga dili malipay nga atong anak kitagaan tag regalo, di ba? And then cellphone and nak. I expected unsa kay sunod nimo ihatag kanako, char. Charing. Well, thank you so much again nak. More blessings to come in our family. More blessings to come. Thank you Lord. Ayan dili jud maundang sa sige chiking learning aning bag-o na ko nga cellphone nga makatuon ko ani sa mga sit up char. Muna nga nakita ninyo nga gaano ko kalipay, kung unsa ko kamalipayon karon adlaw ani nga nakadawat ko sa cellphone. Kabalo man ta ng atong mga anak maglantaw gyud sa atoa. Labi na nga hago kahit sa trabaho, maglantaw pud sila labi na og na sila mga insakto pud nga trabaho. Lantaw nila ilang ginikanan nga pamaagi nga magmalipayon kita, kabayaran sa atong pagserbisyo, sa atong pag-atiman sa ilaha, nga kaniadto nga mga bata pa sila hangtod nga nahuman sila silang pag-eskwela. Muna nga tagaan ta nila kanunay og regalo nga kita sad nga magmalipayon pud, nga dili lang sa kanunay na sila lang ang magmalipayon na sa pag-atiman nato sa ilaha. So muna, thank you kaayo. I'm so happy gyud. Diri so nice kay siya. That's all lang. Friendship, bye. Thank you for watching. Love you. Bye bye. Kaya hapit na ang oras akong pag-work.